everyone. Good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Sir, aw, Pasod ako. ay, oo, sir. Kini Sir Dix. Doon ako'y good news o doon na sa ko'y bad news nimo, Sir Dix. Unaha ang good news. Gidawat ako niyang anak, Sir Dix. Mao bang? Kana. Mauna ang good news nga gusto na ko mapati karong adlaw, walay lang. Unsa may sulti? Kuan, Sir Dix, ang ako kuno mga mata, ang kamatuoran nga ako ang niyang anak ni Monica Albor. Unsa na? Unsa na akong giingon nimo? Swerte ka nga libat ka, dili ba? Tinuod bitaw, sir. Sa una, maglagot man jud ko nga manaming kay libat ko. Hmm. Pero karon, sus, nagpasalamat jud ko libat ko. Okay. Kay mo ni ilhanan nga anak ko milyonaryo. Pero karon, unsa man sa nang giingon mong bad news, be? Katong gwapong maldito mihatod na ako din sir. Si Rickson? Aw, Rikso di nga na maldito. Ngano, kiunsa ka ba niya? Bugal-bugalan kay tawana. Gibugal-bugalan ka? Oo, ikatawan niya akong libat. Mhm. Ako bitaw sa paon da, piti lagi. Siga lagi mata. Mao ba? Dili kay na problema. Ano di naman problema? Papadiente mo na siyang Papa Luisito. Basta, yung tagta ng tawa na. Sukli na kung ganahan ka. Hmm? Ha? Oo, uy. Ako pa. Haod ko sa amo, good. Ako ginunan siyang suklan. Ang importante, Laila, nga gidawat ka nga anak ni Sir Luisito. Mao ka na ang labing importante. Maugit, Sir Dix. Oh. Uy, wa na'y problema. Nilipay kay siya nga nagtutok sa kulibat ng mga mata. Ug yan ako kung gipapapa niya. Gipapa? Yeah! Pero, Pero, kano nagpiro-piro pa bang kaniya? Kinahanglang sundo nimo ang tanan niyang isugo nimo, ha? Natahod ka. O kinahanglang kaning masuod yun ka sa imong amahan. Aron ikaw ang binla niya sa tanan niyang katigayunan. ako gyud Oh, tanan. yes, Laila. Gisultihan tara kaniya na, di ba? Kung anak ka, ikaw ang mosunod sa tanang katigayunan sa imong ginikanan. Ugma o ka na ang rason kung nganong gipapangita ka ni Sir Luisito. Aron ipasunod nimo ang tanan niyang katigayunan. Ha? Ibubu ang tanan nimong pagatiman kang Sir Luisito. Aron dili gyud siya magduda nga artista ka lang. Hmm? Oo, Sir Dix. Okay. At imanon gyud nako siya, di ba? Kana. Mao na isilsil sa imong alimpatakan. Yes. At imana. Sige, mugawas na ko. Human sa 5 ka minutos, gawas sa imong kwarto, og lahus sa ubos sa sala. Adto mi magpaabot nimo. Ma'am Teresita, aniya na si Laila. Sige. Anak kalingkod sa tuo nga lingkurana ni Papa mo, Luisito, Laila. Maayong udto ninyong tanan. Oy, ready na yung pagkaon? Rexon. Ah, Hina-hina yan ang linihukan mo. Ni ata sa kananan. ay, sorry, tita. Iala ba ang tanan? Ni Ana Luisito. Nagkapahuway ka ba gamay, Laila? Okay na ko. Hain ang mga katabang. Unsaw ni mo mga katabang, Luis? Gusto ko nga ang tanang tao nga nagpuyo ining bay
di karon sa kong atubangan. Oh. Digoy, Yes, ma'am. tawag ang tanang katabang. Oh, okay. Yes, ma'am. Okay. I go. Okay. Excuse me. Maayo kay napuyo ka karon sa bahay, Rickson. Nag-research ako karon dito. Niya na mga katabang Sir Luisito. Linya mo diha sa kilid aron makabati kamo. Ipatawag ko kamo karon. Karon adlaw. Mahibaw mong tanan nga napun ang tag-usa. Ug siya ang napuno nato. Si Laila. Ang akong anak nga dugay na nakong gipangita. Nahibaw ko nga nagkalitan mo nga nagtanaw sa iyang mga mata. Pero mao ka ng mga mata ang akong ilhanan nga siya ang akong anak nga dugay ng nawa. O gusto ko katahoron ninyo siya sama sa pagtahod ninyo kanamo nga inyong mga agaon. Rickson, may misyon kong ipabuhat kanimo. Unsam na dito? Pagita ka mo Binyo si Venus alang sa usa ka welcome party nga atong pagahimuon alang kang Laila. Welcome party? Ayaw lang, sir. Aw pa, uy. Di ka gusto party? Dili ko ng party-party. Ayaw lang ko partihi. Oops! Nabitin mo no? Don't worry, kay mapadayon ninyong mapaminaw ang sumpay sa atong drama kung ayaw mo kalimot og subscribe sa atong YouTube channel and you can follow us on our TikTok account. Just search Radio Drama Bisaya or click the link on the description below. Layla! Libat! O gusto ko nga tahuron ninyo siya sa mas pagtahod ninyo kanamo nga inyong mga agaw. Yes, sir. Og Rickson, may mission kong ipabuhat nimo. Unsa man na dito? Pangita kamog Vinyo si Venus alang sa usa ka welcome party nga itong pagkahimuon alang kang Laila. Welcome party? Ayaw lang, sir, uy. Di ka gusto og party? Dili ka nang, dili. Ayaw lang ko partihi, God. Ug nganong di man ka gustong magparty ta? Maulang, kanang mauwaw man ko. Di ko ganahag ang tao. Yan, di ko ganag dighang tao. Di pa ka na. Nga mahibaw ang tanan nga anak ka ni Tito Luisito. Basta. Di lang ko, anak. Nagkasabot ko sa imong gibate. Ayaw ka balaka. Mawahara na. Kinahanglang mahibaw ang tanan. Labi na ang atong mga trabahante nga ikaw ang akong anak. Pero, Laila, kinahanglang makat-on ka na sa tanang angayang buhaton sa usa ka anak ug milyonaryo. Gusto kong hulipan ang tanan kong pagkuhang kanimo,
Layla. Busa. Buhaton ko ang tanan alang nimo. Ug kay batan-on ka man ang muandam sa imong parte, mao sila si Rickson. Aw, wala problema dito. Basta parte, ako'y bahala. Sige. Mangaon na ta. Hello? Love, kumusta naman ka diha? Niya, sapot ko eh. May unang mga ko bias kan anan. Kay misurok gidang akong dugo nga magtanaw ni Layla Libat. Layla Libat? Oh, mo na nga sa anak ni Tito Luisito. Nga iyan ang nakikitaan. Libat? As in libat, gyud? Oo, uy. Mao nga, dali na kayo niyang nakitaan. Kay Libat man. Mao ba? Oo niya. Mura lagi kag apektado kaayo. Sa may malipay ini, uy. Nga mausab naman ang dagan sa panghitabo diri sa bay. Oo, natural. Kinahanglan magbantay lang kasi mong lihok, love. Ano gun kaayo kung dili ka mabahinan sa katigayunan sa imong Tito Luisito? Magsapot bitaw. Makalagot ra bang bayhana? Kay kusog-sukol. Oh, ayaw na sa padaog. Rickson. O niya na nagtilibaba dong. Gipatawag ka ni Tito Luisito nimo. Love. Sige na ha. Babay lang na. Gipatawag kong tito. Kaya. Ayaw na paglakaw dong, Rickson. Ayaw sa. Unsa man na ano digoy? May lain kay tuyo nako. Mara klaro kayo nga wa ka makagusto sa pag-abot anang Layla din eh. Ha? Kinsam say ginahan na niya eh. Nga maldita man kayo. Do, Rickson, tambag lang ha, tambag lang. Ayaw panggaa ang pader nga ligon kayo. Kay ikaw ang mabuak anak. Ha? Sama nga ayaw dauta ang anak ni Tito Luisito nimo. Aron dili ikaw ang mapahawa aning bayan. Noy digoy. Ayaw kalimot, no? Ha? Ayaw gyud kalimot. Nga gidawat na siya nga anak ni Tito Luisito nimo. O bisag mag-unsa ka pa, wa ka na mahimo pa nga usbon ka ng maong kamatuoran. Unsa to? Magaon yung ko na kayo na? Kinahanglang ikaw ang labing gwapa niya ng gabi una, Layla. Mugwapa pa ka ako nga libat man ko. Matabunan ra sa kanindot og kamahalon sa imong kaon kanang imong pagkalibat, Layla. Ha? Bitaw Layla. Ayaw ka uwaw nga anak ka ni Tito Luisito eh. Ako'y bahala ni mo nang gabi na. Himuon ta kang rockstar ng mong parte. Mag-shades ka og dako kayo. Unsa man ang imo, Rickson. Bugal-bugal. Wa mo ko magbugal-bugal ni Layla tito. Kung mao, pasabta ko sa imong rason. Rexon, nganong himon man imong rockstar ang iyang attire? Gaon na angay niyang sulobo ni anang gabi una. Sige na, Rickson. Explain. Ako na mo pili o tire. Pa. Unsa may gusto nimo, Layla? Huna-huna og maayo nga bisan unsa nga gaon makahimo sa pagpahimo ang imong amahan, Layla. Koan, mas gusto ko nga okay rin ang itambag kininiya ba? Rexon na ako ngan. Aw. Okay ko sa gisuggest ni Rexon nga pang rockstar ako attire ng gabi una. Pero Layla, usa ka Cinderella ni anang higayuna. Ay, mas ganahan kong binugoy nga attire, ma'am. Tita Teresita. Mao ka na isang pit ka nako. Tita Teresita. So, wala problema ha? Ganahan mo siya sa akong suggestions. Okay? Okay. Mao ka na ang atong party attire. Unsa? Dili nato
formal ang maong parte. Kay parte kini alang sa kong anak. Ug kinahanglang ang tanan niyang gusto ang matuman. Oh. Well, okay. Matuman ang imong gusto, Luisito. Patabang na lang sa imong uyab para sa preparasyon, Rexon. Okay, magsabot mi si Venus, anak. Tita, tito. Unsa may ato bitingan? Na, ambot lang aning Rexon, oy. Basta makig-meeting to siya nato, kay doon natin buhaton. Awan na, laglag sa tigalan na iyang planuhon. Dili man ko no. Sorry guys, late ko. Hello, love. Bir. Imo na, ako ginang gipabugnaw daan. Yan eh. So, unsa may itong meetingan? Ang parte sa panuway. Oh, Rexon, kisa ko nang gingan lang ni panuway. Okay, sa pa. Nga nagod nga bag-ungkap lang ni Tito Luisito. Grabe ha. Grabe naman sa mong nakahingag panuway niya, oy. Kay panuway bitaw itong bayhana. Unsa mo ko rin bahay niya, be? Ha? Bitaw, unsa man si connection niya sa atong meeting karon? Kinahanglang tabangan ko ninyo pagplano sa parte para sa libat. Party? Oh, wala problema. Maayo gani kay miuyon ang libat sa tema sa parte nga akong andamon para niya. Unsa man ang tema, Rexon? Ha? Ang rockstar party ang atong mugnaon. Oh, okay kayo na. Pwede na kong mag-jacket, anak. Love. Ikay bahala sa attire sa libat, ha? Gusto ko nga mahimo siyang katawanan sa baong party. Ops. Tigalig, madamay ko na yung kabuang, ha? Kung sa mga na. Ayun ka bala ka, bay? Dili mo madamay. Basta, love, andama ang attire ni Layla, ha? Anang gabi una. Oh, syempre. Ako gid ang pinakagwapa ng gabi una, love. O kilibat man na siya. Katawan na siya sa mga tao. Temsa, good. Temsa, murag kontrabida naman kayo inyong pamatio na inyong mga sinultihan. Dili ka mo makapisos ni Tito Luisito, anak. Hit and run ang atong buhaton, bay. Don't worry, love. Ako ni bahala na niya. Hoy. Sa di pa mo magunahon nagkabuang ba? Ipilailaw na miyan ang bihana, be. Kasi kay nga na niya. Layla libat. Pa? Okay na ba ning imong higdanan? Okay na ko, anak. Salamat pa, ha? Salamat sab. Nga gisangpit ako ni mo, Papa. Malinaw na kung mamatay karon. Uy. Ayaw na pag-iskutan ng kamatayon pa, uy. Mo pa gani akong pag-abot din, eh. Ikaw na lang ang akong kipaabot, Layla. Ug may luna na ang akong kalag. Ha? Uy, Kung buhi paunta ang imong inahan, mas magmalipayon unta ko. Oh. Dagko kay kugsa ni Monica, Layla. ha? Maayo nang maibaw ka nga bisag wa na mo sa kong kinabuhi. Kanunay kong naghandom ninyo. Labi na nimo, anak. Masiluhan ko. Layla, naunsa ka. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!